Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB. Balik na mi diri sa among Pinoy-anan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Sa makausap pa, magpasalamat sa inyong pagpadayon na sabnamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna, ang atong sugilanon naguluhan og Rizal sa Subo. Akong gipangita unsay mga koneksyon sa Subo sa kinabuhi sa itong nasunong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Of course, ang ato na nahibawan, si Dr. Jose Rizal nakapuyo sa Subo sud lang sa usa ka adlaw. Human dayong sentensya in town siya silod nga kamatayon atong 1896. Pero sa akong panuki-duki karong hapon, mao nang budasig ko ninyo pagtuon sa kasaysayan, daghan kay mong bag-o magatunan. Kung inyo bang labason ang inyong ablihan, ang inyong panguna-una, daghan kay mong bag-o magatunan nga wa na to makatuni sa atong eskwelahan. So karong hapon, ako isultin ninyo ang ubang mga koneksyon sa Subo ni Dr. Jose Rizal. Gawas nga og sa iyang asawa na si Josephine Bracken. Gawas nga nakapanambal siya din sa Subo, dunay lain pang mga koneksyon ang Subo ngadto sa kinabuhi ug sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal ug sa iyang asawa na si Josephine Bracken. Una, karon pa kung hapon nahibaw nga ang responsable di ay ngano nagkaila silang Dr. Jose Rizal ug si Josephine Bracken, Subuanon. Subuanon mo'y responsable. Ang responsable sa pagkaminyo ni Josephine Bracken o taga Subo human sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal, Subuanon sa ato nang ilailahon karon taod-taod. Of course, gawas nga si Dr. Jose Rizal nakapanambal din sa Subo sud lang sa usa ka adlaw, si Josephine Bracken diyang naminyo og taga Subo nakapuyo din sa Subo sud sa pila ka tuig. So pa in taon siya mamatay sa Hong Kong sa pangitaron nga 25. Patan-on kay ni sila ang mga protagonista sa atong mga sugilanon karong hapon. Unahon nato ang atong sugilanon pag-introduce sa Subuanon nga responsable sa pag-ila-ila nilang Dr. Jose Rizal o ni Josephine Bracken. Si Dr. Jose Rizal, tungod siya ang talagsaong popularidad o tungod siya ang mga sinuwat batok sa mga katsila, nakapa-insecure sa mga katsila, mautong gi-exile siya ngadto sa dapitan sud sa upat ka tuig, 1892 to 1896. Dito sa dapitan, nanambal siya sa mga masakit sa mata, iyang gitudluan ng mga bata, nagtukod siya community dito sa dapitan. 1893, usak ka tuig, human si Dr. Jose Rizal, gi-exile dito sa dapitan. Dunay mulupyo sa Hong Kong na problema sa iyang katarak. Maglisod na siya kakita sa iyang katarak, tungod sa iyang katarak sa mata. Hangtod nga dunay Subuanon nga nagpuyo sa Hong Kong atong 1893. Naniingon, amigo sila ni doon na siya kaila nga doktor, espesyalista sa mata. Si Dr. Jose Rizal. Mo iyang girekomendar na mo'y mutambal kay may laki si Dr. Jose. Nailaman to Dr. Jose Rizal gud nga espesyalista sa mata. Ya kaniya itong gigayon na tagsaon pa kayo ang mga espesyalista sa mata. Kining Subuanon mao si Julio Llorente. 2 years younger ni Dr. Jose Rizal. Natawo si Dr. Jose Rizal 1861. Si Llorente na tao 1863. Diya siya natawo sa Argao, sa habagatang Subo. Ang iyang amahan Llorente, ang iyang inahan Abalye. Julio Llorente. Siya niingon nga to ni George Stauffer na mo'y adoptive, mo'y nagsagop ni Josephine Bracken. Kato si George Stauffer ang pasyente, ang iyang adopted daughter si Josephine Bracken, mo'y kuyog niya. Kung niingon si Julio Llorente, pangitaan ni si Dr. Jose Rizal dito sa Pilipinas. May laki ni siya. Kay kini si Llorente,
Mao ra ni Subuanon nga nahimong sakop sa mao nahimong bugtong Subuanon nahimong sakop sa propaganda movement dito sa Espanya. Sa mga estudyante pa silang Dr. Jose Rizal, Marcelo del Pilar, Lopez Haina, ug ubang mga bantugan ng mga bayani, ng mga propagandista. Ang ila yung original untang tuyo paghimo sa Pilipinas nga probinsya sa Espanya. Dili gyud liberation ang ila tuyo kundi reforms lang. No, di lang daog-daogon sa mga katsila ang mga Pilipino. Mo tuyo original nila nga linya sa propaganda. Naka-appeal. Kaya mamasan musuwat si Julio Llorente. Kunya, itong 1893, dito na siya nagpuyo sa Hong Kong. Abogado man si Llorente. So dito na siya nag-practice yung profesyon sa Hong Kong. Yan na. Nakaila niya si George Stoffer. So iyang gisuwatan og recommendation nga letter ngadto ni Dr. Jose Rizal. So ani sa Pilipinas, silang Joseph and Bracken, imagine ang suwat 1893. Finally, nagkatagbo silang Toffer, ang pasyente si George Toffer, o ni Joseph Bracken, o ni Dr. Jose Rizal dito sa Dapitan, 1895 na. Naabtag 2 ka tuig. Una nila napakita ang suwat ngadto ni Dr. Jose Rizal. Itambala ni Dr. Jose Rizal ang katarak ni Toffer, pero iyan ang kaplagan, late na. Murabaog na late na ang advanced na kaayo ang katarak. Hindi na niya madaang matabang ang mata ni Toffer. Pero na-in love siya ni Josephine Bracken. Pagkita na Josephine Bracken sa Dapitan in 1895, 18 years old pa si Josephine Bracken. Sa ito pa, sinang gisuwat ni Julio Llorente katong iyang rekomendasyon, referral letter ngadto ni George Toffer ngadto ni Dr. Jose Rizal in 1893, 16 years old pa si Josephine Bracken. Naabtan og 2 ka tuig, 18 anyos na si Josephine Bracken pagkakita nila. So wa maayo ni Dr. Jose Rizal si Toffer, pero na higugma siya ni Bracken. Kasi di mahigugma ni Bracken nga asul og mata, brown og buhok. Ganaham kay itong mga gwapa si Dr. Jose Rizal. So nagkahigugma ay sila. Pero si Toffer nisupak. Dili siya gusto nga magkarelasyon sila. But later on, nakitaan man niya nagkahigugmaay gid silang Jose Rizal o si Josephine Bracken, nisugot na lang siya. Pero kay wa man maayo ang iyang mata, kailan siya mo balik sa Hong Kong. Mao nga magpakasal unta silang Dr. Jose Rizal o si Josephine Bracken. Pero ang pari dito sa Dapitan ingon, kaslon lang niya silang Rizal o si Bracken kung i-renounce ni Dr. Jose Rizal ang iyang mga sinuwat. Kung iyang bakwion ang iyang mga pasangil batok sa Espanya. Of course, si Dr. Jose Rizal wa mo renounce sa iyang mga sinuwat, wa mo bakwi sa iyang mga pasangil batok sa Espanya. Giingnan siya sa pari na sige, pananghid sa obispo sa Subo. Kung nila yung koneksyon sa Subo nga itong Dr. Jose Rizal. Kaya ang dapitan niya itong higit na obusman sa obispo sa Subo. Ambot napadaba ni Dr. Jose Rizal asuwat nga to sa obispo o gibalibaran ba siya sa obispo sa Subo o gi-snab lang ang iyang suwat o wa na gyud makasuwat si Dr. Jose Rizal kay si Toffer o si Bracken kinahanglan ng ubiya sa dapitan kay ihatod ni Josephine Bracken si Toffer balik na to sa Hong Kong. So nibiya silang Bracken o si Toffer sa dapitan 1895, wa makasal silang Dr. Jose Rizal o si Josephine Bracken. Pag-abot sa Manila, pagikan lang ni Bracken si Toffer balik sa Hong Kong. Kaya iyang plano, mubalik siya sa dapitan tungod kay nahigugma siya ni Dr. Jose Rizal. So, kung siyang balik, huyugan siya sa igsuon ni Dr. Jose Rizal na si Narcisa. Gipaila-ila siyang Narcisa ngadto sa mga ginikanan ni Dr. Jose Rizal o ngadto sa uban nila magsuon. Ang mga ginikanan ni Dr. Jose Rizal niingon, kay nakahigugmaay man mo, kinahanglan magpakasal mo. Pero kay di man mo kasal gyud ang simbahang Katoliko tungod sa atraso ni Dr. Jose Rizal sa Espanya, ang inahan ni Dr. Jose Rizal ni sugyot na mag-civil wedding lang sila aron nga ma-legitimize ang ilang union. But supak ang pamilya ni Dr. Jose Rizal, ni Josephine Bracken. Para nilang bata, pagkaayo, 18 years old pa. Nahibaw ba ka tumbayhan na langyaw ang babae? Nahibaw ba ka siya sa implikasyon siyang gibuhat?
sa ka-significant ni Dr. Jose Rizal para sa kasaysayan sa Pilipinas. Unya purisgo pakirelasyon o babae nga dili niya hingpit na kaila. Pero ang karon sa mga account sa mga historians sa record sa kasaysayan, ilan nakaplagan nga mas lawom ang rason nga nung gisupak sa pamilya ni Rizal ang ilang relasyon ni Josephine Bracken. Kay nagduda ang iyang mga ginikanan o ang iyang mga igsuon na si Josephine Bracken espiya sa mga katsila. O tuyo pagpaon ni Dr. Jose Rizal aron dunay maniid sa tanang kalihukan Dr. Jose Rizal. Mahibaw-an dayon kung doon na siya dautan na tuyo, dautan na plano batok sa Espanya. But of course, dili espiya si Josephine Bracken, susayo ang pagduda sa pamilya ni Rizal. Kung mautoy na kong iskandalo, pagbalik ni Josephine Bracken sa dapitan, nagpuyo silang Dr. Jose Rizal, isip bana o asawa, na wa makasal, o bisan civil wedding, wa nahitabo. Mautoy apil sa labing malipayon nga katuigan sa unhappy kay nga kinabuhi ni Josephine Bracken. Kaya ni Josephine Bracken, sinagup ra ba yung taon dito sa Hong Kong, unya di pa yun niya maayong relasyon sa ikaduhang asawa ni Topher. Unya unhappy siya kay kuha niya kita ang iyang mga ginikanan. Kaya anak man ni siya sundaw, unya ang iyang amahan na sundaw, pagkatao niya namatay ang iyang inahan ni Josephine Bracken, ang iyang amahan sa shortly after gidestino og laing lugar, murag taga Ireland man ni sila, murag gidestino balik sa Ireland. So nabiyaan siya sa Hong Kong, gisalig siya sa suod gahigala siyang amahan kini si George Topher. So unhappy ang kinabuhi ni Josephine Bracken. Pero sa katuigan nga dito sila sa dapitan, hilabihan nila kamalipayon. In fact, nagmabdos si Josephine Bracken sa ilang anak ni Dr. Jose Rizal. Pero doon ay miscarriage nga naitabo. Natao ang bata pero nabuhi lang pila ka oras. O ang anak unta sa ato na sulong bayani, wa mabuhi og dugay, namatay after how many hours from birth. Pero ginganlan siya ni Dr. Jose Rizal, pasinungog siyang amahan na si Francisco Rizal. And then, niulbo ang gubat sa Cuba. Ni voluntaryo si Dr. Jose Rizal, iyang gipahibaw ang Spain, ang Spanish government, na mo voluntaryo siya isip doktor para makatabang siya sa kasundaluhan dito sa Cuba. Nisugot ang Espanya, itugutan siya mularga. Batos Manila, nasunod ato na siya sa Espanya dahil ipadana siya dito sa iyang pagboluntaryo sa Cuba. Of course, nahibaw ta, nawa siya makalarga dayon sa Cuba kay gidudahan na si Dr. Jose Rizal nga kabahin sa revolusyon. Ipasangilan siya og bangis nga krimen, isintensyahan siya kamatayon. December 1896. Pero pila ka buwan so wa pa siya sentensyahay kamatayon atong tuiga 1896. Ang iyang barko nga gisakyan gikas dapitan padung sa Manila nihapit dinhi Subo. Kay kaniadtong nihit pa man kay mga barko, iya maghapit-hapit ang mga barko sa mga pantalan nga iya magian. Ang unang gidungguan sa barko ni Dr. Jose Rizal nga gingalang Espanya mao ang syudad sa lungsod pa ng Dumaguete sa una, sa Negros Oriental. Ya humas Dumaguete, dunggo siya dinhi sa Subo. Unang naa sa diary ni Dr. Jose Rizal ang iyang paghulagway sa pantalan sa Subo. Ang Agosto 2, 1896, si Dr. Jose Rizal ni dunggo ang iyang barko dinhi sa Subo. Iyang gihulagway ang pantalan nga mabantang kay gikas dagat ang distrito sa San Nicolas. Ang paghulagway ni Dr. Jose Rizal ni takdo sa karaan nga customs building kanang Malacañang sa Subo karon. Mao na ang pantalan nga gidungguan sa barkong Espanya ni Dr. Jose Rizal. Unya iyang gihulagway nga dunay harden ug dunay mga punuan sa kahoy duol sa pantalan ug dunay bahay ni Chong Veloso. Kuan man si Dr. Jose Rizal kanang kuryoso ba? So bisag wa siya nangutana na siya sa kauban yung mga pasayro, giingna siya mo na bahay ni Chong Veloso
doon na sa Government House. Mao to ang Kapitolyo sa Subo diya sa Plaza Independencia. Dool ra. Unya, ang nisugat ni Dr. Jose Rizal ang iyang estudyante sa dapitan. Kaya doon naman siya estudyante sa dapitan nga Borromeo. Sugat siya din niya. Ni kanaog sila sa Pantalan, diha sila nagsubay sa MC Briones. Kanang MC Briones Street karon mao na ang dan. Ngagi subay nilang Dr. Jose Rizal, nagsakay siya og kalesa. So kikuha siya og kalesa. Pero sa wa pa siya mo kanaog sa barko, nakakita si Dr. Jose Rizal og mangingisda nga dunay kana bang iyang clinical eye, nakita siya dunay depekto sa mata. So iyang tawag ang mangingisda pagkanaog niya sa barko, iyang gitambalan. Ang mangingisda di ay bulhog. Usan na lang kamata in taon ang nag-function, gitambalan ni Dr. Jose Rizal. Unya, nahibong ko sa una, na may mga pasyente si Dr. Jose Rizal din sa Subo. Unsa man nag-telegrama siya din sa Subo, gi-advertise na si Dr. Jose Rizal mo anhi dinhi. Pero tungod day ko na ato mangingisda. Dali na kinikatap ang balita niya, espesyalista sa mata. Si Dr. Jose Rizal magpuyo sa Subo kay ang barko ikasunod adlaw pa Agosto 3 pa mularga padung Manila. So magpabilin overnight ang barko dinhi sa Subo. Mao kuno to nga nikatap ang kasayuran na dunay espesyalista sa mata dinhi sa Subo. Sa kanihit sa mga doktor, daghan kay mga pasyente nga nagponsisok ni Dr. Jose Rizal. Duha ra ka pasyente ang naa sa mga panid sa kasaysayan. Ang pasyente nga taga San Nicolas nga gikataho nga dunay ato lang tawag sa nga libat ang iyang mata ug naayo siya ni Dr. Jose Rizal. Gibayran niya si Dr. Jose Rizal og 25 pesos na liban dakuan ang katidara atong higayuna. Ang laing pasyente ni Dr. Jose Rizal taga Colon, si Doña kalimutan ko sa ngalan, si basta Raffles ang apelyido, taga Colon. Pero daghan pa kay mga pasyente kay overnight man si Dr. Jose Rizal dinhi sa Subo. Nilarga iyang barko pagkaugma na Agosto 3 alas 11 sa dayong udto na nilarga nibiya iyang barko gikan sa Pantalan dinhi sa Subo. Ug gihulagway ni Dr. Jose Rizal ang matahom nga kadagatan sa Subo sa ilang pagbiya ug ang dolphins sa Mactan. Iyan nakita na dolphins, mura kunong nagsayaw-sayaw, nito kayong tanawon ang ilang bayhon, labi na ang kaluhag, ang kakiat sa ilang ikog. May man kayo pagkahulagway ni Dr. Jose Rizal, naani sa iyang diary na gipreserbar sa mga museum dali sa ato sa Pilipinas. So, in 1896, doon natin konkretong hulagway sa Pantalan, sa Subo, sa kadagatan, sa Subo, sa isla, sa Mactan, sa mainland sa Subo, tungod sa entry sa diary ni Dr. Jose Rizal siya pag-anhi dinhi. Of course, wa ta kahibaw, Agosto siya dinhi pag September, ipasangilan siya nga nakahimo og salaod batok sa Espanya, gihusay siya October, November, December. 4 ka buwan human siya pagduaw dinhi sa ato sa Subo, gisintensyahan siya og kamatayon. Si Josephine Bracken niadto niapas ni Dr. Jose Rizal o gikataho gani na sa pila ka oras sa wa pa ipahamtang ang fire squad ni Dr. Jose Rizal, nagminyo sila. Ang kaparian ni testify nga nagminyo silang Josephine Bracken pero wa man gyud dokumento na magmatuod nga nagpakasal gyud sila. So hantod karon ang pananaw sa publiko ni Josephine Bracken common law wife, kapuyo lang ni Dr. Jose Rizal. O kini ni resulta ni sa komplikasyon kay si Josephine Bracken pobre man kaayo, mo man siya laing taong kahinguhaan. Nisuway siya og pangayo bahin sa kabtangan ni Dr. Jose Rizal, gisupak sa mga ginikanan ni Dr. Jose Rizal ang iya pangayo bahin. Nitabang siya sa revolusyon, nitambal siya sa mga katipunero, ubos ni General Emilio Aguinaldo, pero gipadlong siya sa Governor General na di gani na nimong hunungon ang imong gibuhat, either mapriso ka, i-firing squad ka, may pa mo lakaw na lang ka, ubiya na lang ka sa Pilipinas. Kaya si Bracken itong higayon na doon na may American passport, murag kato si Topher, doon ay American passport. Unya ang Espanya niya to hadlok naman kaayo sa Estados Unidos,
Motong puno sa kaikog ang ilang pagbadlong ni Josephine Bracken. But of course, eventually si Josephine Bracken ni balik sa Hong Kong. 1897, I think nabalik si Josephine Bracken sa Hong Kong. Dito pa si Julio Llorente, ang Subuanon na abogado sa Hong Kong, pagbalik ni Josephine Bracken. Ug siya nasad mo ni paila-ila ni Josephine Bracken sa taga Subo na tuwa na magbase sa Hong Kong sa iyang negosyo. Ang iyang negosyo tabakalera si Vicente Abad. Kay si Vicente Abad, gimoy gisaligan siyang amahan sa ilang negosyo sa tabakalera dito sa Hong Kong. Kinha magkatuon og in English. Yamay man to si Josephine Bracken sa in English kay teritoryo bayas Britanya ang Hong Kong. O niya mga Amerikanon ngilingig kay presidensya sa Hong Kong itong higayuna. So siya nagtudlo ni Vicente Abad og in English. Of course, si Josephine Bracken, batanon pa kaayo, 1898, 22 years old. Si Josephine Bracken, nagkahigugmay sila ni Vicente Abad. Naminyo sila December 1898 dito sa Hong Kong. Nakatabang si Josephine Bracken, kamao na mo in English, si Vicente Abad, nakasabot na sila sa ilang mga kauban sa negosyo. Hangtod na nanganak sila o babay, bugtong anak babay ni Josephine Bracken. So, kung imo subayo ng kasaysayan, si Josephine Bracken nanganak sa ilang anak na lalaki ni Dr. Jose Rizal, nanganak siya o babae sa iyang ikaduhang bana na si Vicente Abad na taga Subo. Laing koneksyon sa Subo ngadto sa mga Rizal, ngadto ni Jose Rizal o ni Josephine Bracken. Nibalik sila din sa Manila aron pag kay dunay nakatunan si Vicente Abad ng bag-o negosyo gawas sa tabakalera. Nakatuon siya og bag-o negosyo kay nitong higayunan na uso mo pag-ayo ang mga bisikleta. So gusto siya magnegosyo og bisikleta din sa Pilipinas. So nibalik sila dinhi, iyang gi-explore ang kahigayunan magnegosyo siya bisikleta until finally nakadesisyon sila mo balik sa Subo. So, dibalik sila sa Subo 1899. O ang ilang Pinoyanan naa sa Magallanes, Burgos. Dool ra kayo sa Basilica Minore del Santo Niño. Dool ra kayo sa Cebu City Hall. Ang bahay ni Vicente Abad mo'y iyang gihimong tindahan sa bisikleta. Unya, samtang si Vicente Abad nagnegosyo og bisikleta, si Josephine Bracken nag-advertise na tutudlo siya og English ngadto sa mga Subuanon. Ug usa siya mga estudyante, mao si Sergio Osmeña Sr. So kung imong tanawon, ang advertisement niya sa iyang pagka-professor sa English na publikar sa El Pueblo, usa sa mga newspaper sa Subo atong tuiga, 1900, tuig 1900. Sa ato pa, kung imong tan-awon, si Don Sergio at tong higayuna, 22 years old. Although ang mga biographer ni Don Sergio niingon, mainom mo kayo in English si Don Sergio. So maybe, pakapin lang to. Or gusto lang niya i-explore, doon na ba'y bagong matudlo si Josephine Bracken niya. Pero the fact nga ang atong unang bugtong presidenteng Subuanon, labing unang presidente nga Bisaya, nagkat-on og in English sa byuda ni Dr. Jose Rizal, katalagsaon, panag-atol sa kasaysayan. So si Sergio Osmeña Sr., duhay nakatunan dito sa bahay ni Vicente Abad. Nakatuon siya pag sakay bisikleta, in fact, ipalit siyang bisikleta, o nakatuon siya in English, gikan ni Josephine Bracken. Na nitong higayuna, si Julio Llorente, naanhin na sa Subo. Kay since 1899 until 1902, si Julio Llorente mao na gobernador sa Subo. Kay suod man ito si Llorente sa mga Amerikanon. So sa iyang kamayng laki abogado, in fact, siya usas mga leader sa Subo sa paglingkawas na sa Subo gikas mga Katsila. Pagpulis sa mga Amerikanon, si Llorente may usas sa mga main advocates na isurrender dayon ang Subo sa mga Amerikanon. Aron dili gubon di bombahan sa mga Amerikanon ang Subo, mapreserbar ang Subo. Total wa man sila mahimo pagsukol sa mga Amerikanon. Pero si Llorente wa makakuha og suporta gikan sa ubang mga leader sa revolusyon.
si General Arcadio Maxilong Supak, si Juan Climaco, laing leader sa Subo Supak. So si Llorente mo ay pro-US, silang Climaco o si Maxilong o kaubanan ni sukol nakigubat in fact sa Estados Unidos. Mao to si Llorente gitudlo na gobernador sa Subo. Siya nahimong labing unang gobernador sa Subo. Atol nga si Joseph L. Bracken o si Vicente Abad nagnegosyo bisikleta. Si Joseph L. Bracken nagtudlog English din sa Subo. In fact, sa laing record sa kasaysayan, si Joseph L. Bracken nahimo sang magtutudlo sa Colegio de la Inmaculada Concepcion diya sa Gorodo Avenue sa tawag ng Midtown. Sa una gitawag nato ng Uptown, karon Midtown na kay doon naman tay laing Uptown na develop naman diri sa Barangay Banilan, kasilingan ng mga barangay Kasampagan, kuban pa mga Mabolo, Careta na develop naman unahan pa sa Gorodo o sa Mango Avenue sa una, karon gipasilugog ni General Arcadio Maxilong. Hantod na si Bracken o si Abad ni desider mo balik sa Hong Kong. Pag-abot dito sa Hong Kong, nasakit na si Joseph L. Bracken, TB ang iyang sakit. Unya nalaygay ang iyang sakit hantod namatay siya 1902 sa pangidaron nga 25. Gilubong iyang pateng lawas ni Vicente Abad. After 1 year, si Vicente Abad namatay sa tungod ginatakdan sa TB ni Joseph L. Bracken. So nailo in town ang ilang anak na babae. So kining anak nga babae ni Joseph L. Bracken ug ni Vicente Abad, doon na pa'y mga kaliwat nga naibilin hantod karon, pero dili na sila related ni Dr. Jose Rizal. Katugid utang anak nga lalaki ni Dr. Jose Rizal mao gid tatoy bugtong liwat sa atong nasudong bayani, pero wa man mabuhi, namatay kay premature nga natao pila lang ka oras dito sa dapitan. So si Julio Llorente mo'y ikatulong bahin sa atong sugilanon. Nahimo na siyang gobernador sa Subo. Sa dihang nakalingkawas ng Subo gikas mga Amerikanhon ug ipahigayon ng eleksyon. Ang eleksyon pagka-gobernador gipahigay 1902. Nidagan si Llorente aron nga makaangkon og laing termino. Ang iyang kaatbang mao si Juan Climaco. Nga nasupak sa iyang pagsurrender dayon sa mga Amerikanhon. Nidaog si Climaco, napili si Llorente. Kung si Climaco na himong gobernador sa Subo, si Llorente naputol ang iyang termino na ma-extend. Pero tungod sa iyang loyalty sa mga Amerikanhon, kung nakita sa mga Amerikanhon nga takos siya nga pagka-leader, kitudlo siya nga labing unang gobernador sa Samar. So sa taga-Samar nga nagtanaw karon, ang labing una ninyong gobernador Subuanon, si Julio Llorente. Ug labihang gilnigas liderato ni Llorente diha sa Samar, nga usas mga lungsod sa Eastern Samar ginganlan og Llorente. Tanawa ang mapa sa Eastern Samar na ay lungsod sa Llorente. Third class municipality ang Llorente, Eastern Samar, pasidungog sa Subuanon nga si Julio Llorente. Ug laing koneksyon ni Julio Llorente sa among pamilya, ang labing unang klinika ni Dr. Iris sa Cosalem diha mahimutang sa J. Llorente Street sa Cebu City. So mautusib ang atong sugilanon karong hapon ang koneksyon sa Subo ngadto ni Dr. Jose Rizal ug sa iyang asawa na si Josephine Bracken. Kanindot na palandungon na ang Subo bisan kon wa gud to si Dr. Jose Rizal magdako dinhi, bisan kon ang iya mga libro ang iya suwata dinhi, pero ang Subo wa malabi, wa mataligami. Gihapitan ni Dr. Jose Rizal if only for one day. Nakapuyo din pila ka tuig ang iyang byuda na si Josephine Bracken og ang Subuanon nga nahimong taytayan sa panagkaila nila Josephine Bracken og Dr. Jose Rizal, ug nahimong taytayan sa panagkaila o panaghigugmaay ni Josephine Bracken og sa iyang ikaduhang bana na taga Subo na si Vicente Abad, si Julio Llorente nahimong labing unang gobernador sa Subo ug labing unang gobernador sa Samar.
Ug usa sa labing mabulukon, takos nga leader nga Subuanon sa transition gikas mga Katsila ngadto sa mga Amerikanon. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa among Pinoy-anan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagsalig sa atong mga programa o sa inyong padayon nga pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, CB girl.